May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron na Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, Didi, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini anyong amigo higala, Father MJ Samonte. Maghatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikatulong Domingo sa ordinaryong panahon. January 27, 2026. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon, atong pagagutloon sa ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miabot ang inahan o ang mga igsoong lalaki ni Jesus didto sila sa gawa sa balay o nagpasugo kabuot silang makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tawo naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan ug mga igsuon na tuwa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus pitubag, kinsa ba ang akong inahan ug mga igsuon? Unya mitanaw si Jesus sa mga tawo ug nag-alirong ganiya ug miingon, aniya ang akong inahan ug mga igsuon, kay nagtuman sila kung unsa ang gisugo sa Dios kanila, nga mao'y akong igsuon ug akong inahan. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Karong adlaw mga igsuon, December 27, 2026. Karon natong gisaulog ang birthday ni Reverend Father Rolly Lagada, ang ato ang kura paroko diha sa St. John the Parish, Jimenez. Happy birthday Father Rolly. More birthdays and blessings to come as you celebrate your natal day today. At the same time, today we celebrate the 75th Jubilee of the Archdiocese of Osamis. Congratulations nato no mga taga Osamis nun sa mga magtutuo diri sa Archdiocese sa Osamis nga nagsaulog kita sa atong ika-75th usa ka talagsaong panghitabo sa ato ang kinabuhi nga kita isip magpapanaw dili lang ang kalibutana kundi sa atong pagtuo nga kita na makaingon ta nga idad-idaran na gyud ta sa tuwang pagka simbahan diri sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Karon gipanguluhan kita sa ato ang mahal na Arsobispo Archbishop Martin, hinaot po unta nga makat-on kita isip sa siya atong gilantaw karon nga modelo sa diri sa ato ang lokal nga simbahan. Modelo sa pagkaamahan, pagkamahinatagon, pagkamaayong tawo ug pagkabalaan. Hinaot pa unta nga natag-usa ka nato naningkamot man kung unsa o nato pag-response sa na pagtinarong sa ato ang pagkakatoliko in our humble and limited capacity. Hinaot unta nga kita usab mapadayunon nga mopadayon usab sa ato ang hagit diri sa kinabuhi. Na bisan pa man sa mga pagsulay, bisan pa man sa mga challenges, hardships and difficulties, we remain faithful and loyal to God nga mo'y nagtawag kanato isip iyahang mga igsuon. Mga igsuon gud ni Kristo, ang ato ang ebanghelyo karon nagpahinumdom kanato na niabot ang inahan ug ang mga igsoong lalaki ni Jesus didto sila sa gawa sa balay ug nagpasugo ang buot na gusto silang makipagkita ni Jesus. Pero nangutana si Jesus kinsa di ay ang akong inahan ug mga igsoon. Og mitanaw si Jesus sa mga tawo nga nag-alirong kaniya ug miingon, aniya akong inahan ug mga igsoon katong nagtuman og na nahimong kanabitang andam maminaw sa pulong sa amahan. Mga igsoon gyud ni Kristo, bloodline, kanabitang blood relationship somehow kusog kita na ni mga Pinoy. Kanabitang mabikay kadugo nimo, abibitaw kay parente nimo, pero usahay kanabitang pag parente igsoon-soon tungod kay kadugo nimo parente bisin bitaw usahay ug dili na mao ang ilang mga binuhatan. More bitaw we keep on defending them, we keep on protecting them, and sometimes our loyalty and fidelity is naadya sa tuang pagkaparyente, naadya sa tuang kakadugo. Gipanumduman ta ni Jesus na wala tawag dapat, wala paryente, wala igsoon kung sayop yun.
dapat wala tayo protektahan in terms of morality, in terms what is good, what is bad. Bad is bad, good is good. Kung ang atong kadugo, ang atong mga paryente nagbuhat og masayop, dapat kita andam nga mo reprimand og pahimangno kanila. Dili na daw sila i-tolerate, dili na daw sila pasagdaan, dili na daw sila ignore nga, sige na lang. Mo maguni kasagaran god nga ato ang naandan diri sa Pilipinas, no? Abi kay kaila, abi kay kanang kumpare, kumpadre, kumare, kumpadre, ano itong mga anak, ako'y bahala nimo kay saon man nga I am your friend, I am your brother. Basin nga mga nakasayop na, basin pa og mga dili na mao ang binuhatan kay tungod lagi amigo gihala. Okay ra. O kani usahay dili maayo sa ato ang katilingban mga igsoon. Mo kani ang gustong i-emphasize ni Jesus ba nga dapat kanang asa nita mas faithful ug loyal di ay sa atong amigo higala, sa atong mga igsoon, or unsa ang giingon sa Ginoo. Kana ang nindot ka pahimangno di mga igsoon. Nindot kini nga pahimangno bitaw mga igsoon, no? For 75 years ato ang pagkakatoliko dili sa lokal na simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Nakatuon ta nga ato ang loyalty and fidelity dili sa tao kundi dili sa Ginoo. Kani unta ang atong huptan bitaw nga pagtuo bitaw. Kani unta atong huptan bitaw nga panglantaw o kana bitaw ang prinsipyo sa kinabuhi. Kay usaon man ang tao masayop magid na. Ang tao masipyat magid na. So kung kaning mga igsuon nato, mga suod sa tundughan, ang mga higala nato nga mga masayop ug masipyat, dili ato sila pasagdaan, kun dili ato silang pahimangnuan kung masayop sila. Dili ta mahadlok nga mo ingon kanila nga dili man na maaway mo gibuhat. I have some as your brother, as your one higala, I have to remind you. I have to reprimand you. And I have to tell you direct to the point na mo ang dapat sayop na imuha. Na may isuon. Mo na ang gusto ipasabot ni Jesus sa itong ebanghelyo. Nga ang tinuod nga igsuon nako kadtong naminaw sa giingon sa akong amahan og andam nga mosunod niini. Kana mga igsuon. So kana lang siguro kung pagkadak-an karon no nga punto nga sa ato ang pagpadayon nato sa atong kinabuhi aning kalibutan na nga una ang atong fidelity and loyalty and faithfulness dili sa tao kundi dili sa Dios nga maoy nagsugo kanato. Ikaduha nga dili ta angay mahadlok nga mustorya sa kamatuoran, dili na to i-compromise ang kamatuoran bisan pa man ang mas maligsan ang masakitan niini atong mga igsuon o higala. O ikatulo, anak bitawng dili utat na nga bitaw magsalig nga abi kay kailan nato, kumpadre nato o nga to ang higala ang usa ka tawo in authority bubuhat na ng taong sayop tungod kay natay kaila nga pwede na itong mo someone nga pwede na itong tawagon o pwede na ito nga saligan. Daghan kini sa pangkitabo sa itong katilingban mga igsoon. Mabitaw na nga nakadumdum ko kasado sa EDSA ba na naigidakop na mahalon kay nga sakinan kay kay mahalon nga sakinan wrong way dili mao ang iyang giagian nga dalan katong nga dalan is intended for the bus lane, intended for the emergency lane o sa dihang gidakop sila sa usa ka MMDA giingnan sila diretso. Sige, tawagin mo yung mga kakilala mo, si Colonel, si General, ako ang handa makipag-usap sa kanya. Buot pasabot niya, bisag kinsa pa imuhang kaila diha sa authority, kabalo siya nga gidakop ta ka kay sayop ka. Sa to pa, dili maka reklamo ang nasa authority kay ang iyang gisaligan man kung unsa man ang kamatuoran, unsa man ang unsay dapat. Ang punto na gud nato gud nga managot ka. Unsa imong violation, you have to face the consequences. Dili ka moingon nga i-excuse nimo perminti mo kung galingon abi kay na kay mga connection sa taas. Simple ra mo gid mga igsoon. Wala bitaw dili bitaw nato perminti i-excuse ang ato ang mga kaugalingon abi kay natay mga connection. Kung sayop ta, sige.
mo bayad ta, mo magpatikit ta, or atubangon nato among mga sayop. Pero kung paminaw po nimo nga usahay man gud pod kani pong nasa mga authority dili pa ba to usahay na malikayan gyud ginaan gyud po yung mga abuses, mga corruption, and that's the time na we insist na unsa po na ato ang karapatan. Ana lang gud, uh, we learn to evaluate kung nasayop pa gyud ta dawaton nato. Pero kung paminaw po nato nga murag kulang man, murag dili man tong right judgment, that's the time we insist nga mohatag mo padayag punta sa tuwang part nga we need to nga kabalo punta mo kan ba nga mopaila nga no mao ni ang dapat murag sakto ko sayo pug gana ba. Acceptance sa mga mga igsoon kung unsa ang dapat dayon makita ang sayop dawato nato magpa-reprimand ta magpabuyag ta tugutan nato nga buyagon ta nga dili mo na to insist nga insakto ta bisag sayop ta kay lagi natay mga kaila sa otoridad dili po na mao. So kana lang siguro ako ang tagaag pagtagad mga igsoon no kay tugutin niyo ako nga mohatag og mga announcement o pahibalo sa ato ang pinakaimportante nga pahitabo karong adlaw, ang celebration sa ato ang 75th the Jubilee, Diamond Jubilee sa pagka-lokal nga simbahan dili sa Archdiocese sa Osamis. At the same time karon po ang closing sa ato ang Jubilee of Hope. So sama sa gingon sa tong Arsobispo tumiyaging Domingo karon ang duha ka mahinungdanon nga selebrasyon, closing sa Jubilee of Hope and opening and celebration sa ato ang pagka Diamond Jubilee diri sa Archdiocese sa Osamis. So para naatay giya sa ato ang mga activity karong adlaw, 6:30 to 7:30 mao ang arrival at Kota Shrine. So pag human aning pamalandong maginahinay na kita og adto sa Kota Shrine. Dayon 8 AM ang sugod na yun ang Santos nga Misa. Kay isulod man ang Santos nga Misa og blessing o groundbreaking ceremony sa bust ni Padre Docos o pag-improve sa gate sa kuta human niini ang solemn procession na giyawhag dayon katawhan nga dili mag-una sa procession mosunod lamang sila sa kaparian. So naatay mga marshal, naatay hanay nga mopahiluna ka natay mga marshal nga mopahiluna sa unsa ang dagan sa ato ang solemn procession mga igsoon. So mao to no ang misa sugdan nato dito sa kuta dayon ipadayon nato dire sa katedral. Mao na nga natayhan ay sa ato ang solemn procession maguna ang cereales, ang crucifix, ang kandila, mga sakristan, mga servers, Marian servers, lay ministers, dayon ang mga kaparian nga nagdala sa cross, nagdala sa Birhen Maria, ang Birhen sa kuta, dayon atong sunod ayon tong mga katawhan sa Dios by diniri ang katong maguna ang mga diniri nga gikan pa sa layo, Saint Mark, Saint Luke, Saint Paul, Saint Matthew ana no. Dayon dun na tayo duha ka stations nga ato ang alam itong pamalandungan nato o ato ang balikan ang mga kagahapon sa ato ang pagasimbahan. Una nga station i-reenact ang pag-abot sa pagtuo sa nasod sa Pilipinas. Ikaduha nga station mao ang pagpaunod sa kasaysayan sa mga pagtuo ug namitubo sa lokal nga simbahan diri sa Archdiocese sa Osamis. Humanini ipadayon nato ang prosesyon padulong sa katedral, then dito isunod dayon ang rito sa pagsirado sa tuig sa paglaom or the Jubilee sa or Year of Hope, then buksan nato ang tuig sa Jubileo dinhi sa atong ika-75th no na celebration karong adlaw. Dayon ang tanan nakatawhan mosulod sa simbahan agi sa main door sa simbahan, then ipadayon ang Santos nga Misa sa pag-awit sa Gloria. Antod na sa katapusan sa misa pinaagi sa panalangin sa ihatag sa arsobispo. So kanilang siguro mga igsoon ang giya or guidelines nato para dili ta malibog nga unsa ang mga
skeletal framework sa mahitabo sa ato ang selebrasyon karong adlaw. Dayon isip na spiritual director usab sa Cofradia de Santo Niño, natay mga ginagmay nga guidelines usab na asa na karon ang Santo Niño. Karong adlaw no na ang Santo Niño karon sa Carmelite sa may alas 5, dayon sa may alas 8 sa HBADL College, exclusive na para nila. Dayon pero sa Carmelites pwede makasimba ang katawhan kay sayo pa man o pwede po sila makaadto-adto. Dayon pag abot sa may alauna, sa may alas 10 to alauna na ang Santo Niño sa OLT. Dayon pag alauna, travel going to Bonifacio. Dayon alas 2, travel going to Santo Niño Chapel sa Hermano residence diya sa may Bonifacio. Then pagka alas 4, travel going to Clarin. Dayon diya sa Clarin mag-overnight ang Santo Niño mga igsoon, no? Dayon sa may January 28, 2026 Wednesday, na ang Santo Niño sa Holy Cross Parish, Look, Plaridel. Then sa may pag-alas 10, Villaflor or Orquita. Then alas 4, mag-overnight diya sa Holy Rosary Parish, Orquita City. Dayon sa pagka January 29, na diya ang Holy Cross ang Santo Niño sa Tudela. Then pag alas 9, magmisa kita diya sa Mars. Then alauna, LGU. Then alas 4, overnight usab sa Santa Teresita Parish, Manadero, Sami City. Then pagka January 30, travel going to Gipos. So kani mao ni ang mga pipila ka guidelines no nindot kay no nga busy jud kay ato ang kuan karon jud simbahan. Natay focus karong adlaw intended for the 75th Jubilee o closing sa Jubilee of Hope. At the same time, napunta sa Santo Niño nga bisita gikan sa Cebu. So mga igsoon, inaot pa unta ang kaniadtong mga activity karon atong namnamon, no? Ato ang tagaan og higayon nga talagsaon kini ng mga panghitabo sa to ang simbahan og hinaot pa unta nga dili ta kana bitong the more ta nga daghang gipangbuhat, the more ta nga nakasabot sa ato ang pagkakatoliko. Dili unta ta malibog, dili unta ta ingon nga kana bitong i-stress out atong pagalingon, kundi we enjoy the moment nga naatay mga inani nga activity sa tuwang simbahan. So, mga igsoon, congratulations ka atong tanan as we celebrate the 75th Diamond Jubilee isip mga tumutuo diri sa Archdiocese sa Osamis. Ang igsoon din lang kutob ayo kamong kalimot ang pulong sa Dios angay gayon nato nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ulahan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang ang dahon dili gayud malaya. Og timpo sa tingbunga muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na maoy magdala kanato sa atong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon og manusab uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag din sa Misamisnon o Birhen sa Kuta, ang Diyos magapanalangin unta kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat o God bless kanatong tanan.